Siya nang mangga mga boss. Yati, lamas man ni sa pansit kanton. Mingawa ron gimo wa may pasayro. Ningaw ganay kayo no, watay kapangortahan na nagmaayo. Mangita di taglaing diskarte di ay basig na kay mahuna-hunaan. Nakoy nahuna-hunaan. Pero murag maapi kita, nagkitay madakpan. Unsa nang puna gimo? Kabuang na puna imong gihuna-una ba? Dili na kabuang, dakong kwarta ato makuha ni. Unsa mo gyud ang trabaho ang anong dako mga kwarta? Basig delikado na ba? Delikado kung masakpan ta, mao nang mag-amping ta. Isulti na para ma-aksyon na to ba? Dali ra ni, manghablot ra ta. Pwede cellphone, pwede pitaka. Sige, suportaan di ka ha. Pero kung mapriso ka ay kog dumaya. Ay tunga ta, kay duha man ta. Dili lang ko ta mag-ampong nga madakpan ta. Sige, basta maniguro lang yun ta. Tara! Uy, jeez. Sa mga mangga mga. Ay sorry ko lang ano magagagalit. Tarungan ang style mo ha. Usba. Daghagan isulod gimo ba kay dako makayo? Sige, Abriana. Yati, piso ra may suludan ni. Wa man ito'y kwarta tutuwa na to. Kalasgaw tong tawahan na purdoy man kaayo. Ay kini nagsunod oh. O kana. Sundi ka. Sige, Jung. Siya nang mangga mga boss. Ay sorry kay boss. Hindi ko magagagalit good. Tarungan ang style ni mo ha. Jung, okay na Jung, nakuha na nako. Yati, lamas man ni sa pansit kanton. Asa masiyagi ka na ni?